Hello, maayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Mga followers, mga ka-listeners, mga subscriber, kumusta kamong tanan diha? O karon ay atong ipadayon ang laing sumpay sa Bagong Bayani no. Ikatulong adlaw, episode 3 na ta. Sa Bagong Bayani, OFW sa Dubai, UAE. O karon di ta maglangan niya ang Bagong Bayani nga ang sender si Magno, OFW sa Dubai, UAE. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla Rakanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpag sa laing nasod, alay sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayon ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag singan nga Magno. Sa sinugdanan supak gyud si Verna nga mula ligako sa laing nasod. Samtang si Mama Esper dagan kaig mga rason nga pabor pa gyud niya. Ang simpatiya sa amahan ug uyuan ni Verna mo'y nakadasig kaayo nako aron mupadayon gud ngadto sa laing nasod aron manarpaho. Si Mama gusto gud nga ipalayo ko niya kang Verna apan nahimo na kining importante sa akong kinabuhi. Ilabi na kay nasuod sa dako ang iyang anak nga si RJ. Nakalarga gyud ko paingon sa Manila ug dito ko gihouse sa usa ka accommodation. Unya, may gipangutanan ako ang driver nga si Bay Al. Bay Magno, may pangutan na kung nita ni mo, bay. Oh, isa mo na, Bayal. Nakikailang gingalan og ina. Oh, ina? May ninduman ka sa maong pangan, bay? Ina? Ako'y nailhan nga ina, akong ex-girlfriend. Napangkan siya sa lain o ambot ko nasa na. Wala mo ko'y balita. Wala kailaing ina nga nailhan, bay? Wala naman. Nga naman Bayal. Naman ko yung sa ka-aplikante nga babay, nakita ko no siya ni mo sa pag-abot ni mo. Kailan ko no siya ni mo? Asan siya? May mo na ko siyang mahimamat? Daan pagilagi ko. Ikaw, Giday. Bantog na nga gikulbaan ko sa pagpangutana o pagmensyon ni Bayal bahin sa imong pangan. Nakakita man ko nimo sa imong pag-abot kauban si Al. Kumusta naman ka? Kumusta ang inyong kaminyon sa lalaki nga nagkapamabdos nimo? Wa man ko niya minyo ikod. Laing babae man niyang gipakaslan kay naaman jud sa ilang napamabdusan nga kadungan pod nako. Oh, mo ba? Gigabaan ko nimo. Ay, pagunaw na, ana. Kay bisan pa niya itong naapag ko sa grabing kasakitan. Human ko nimo gibiyaan. Huwag na mo abot sa kong kaisipan nga magabaan ka. Magno. Walam ko'y balita ko nimo. Mao nga wala na sa kumasayod o noon sana ka. Abim ganin ako o naminyo na muna itong tuhana. Grabe kayo ang mga consequences tungod sa akong binuhatan, Magno. Ina. Gibiyaan ko niya kay naminyo man sa slain. Wa pagiswerte kay patay man ang bata nga akong gimugso. Oh my God. Wag yung kailang nasulti sa akong kagalingon. Human sa nahitabo. Nagigabaan ko nimo. Mas ba ang dagan sa mga kinabuhi? Pagkataon nga mo seryoso ka kung naitaw nga tinud-anay nga magmahalog maging may gugma nimo. Ayaw pasakiti kay babae man o lalaki parehas na nagbation kung maunay luiban. O Magno, naghatagid na kong leksyon ang akong gihimo nimo. Mao nga karon, opportunity na ni nako aron personal kang nga mapangayuan og pasaylo. Bisan todo medyo taod-taod ko una pa na nakamove on tuod sa magibuhat. Apan dugay naman sa tikang nga napasaylo. Salamat, Magno. Bisan sa una-una lang, wagin ako damha nga din sa accommodation sa Manila. Ani ba nita magkita pag-usab ina? Ako sad, wa ko magdahom ini. Good luck na lang unya sa imong pagpanimpad nga to sa laing nasod. Good luck sab nimo ha.
Hello. Kumusta naman ka? Oh, okay rin kay ko dire, Verna. Kamu diha, kumusta? Wa kay angay nga kabalakan na mo diri. Okay ra sad mi Magno. Di na madugay o makalarga na ko pengos Dubai. O niya, imong kwarta diha, makasigo pa ka na. Napaman, kay ako ra mo sa gunay budget og mayo. Ay, manghuam ko og dugang aron ipadana ko nimo diha ha. Unya, napa kay mahuwaman at magpahuwam ka nato diha. Ako rin may ibaw mangitag paagian. Ang importante nga dili ka magkalisod-lisod diha sa Manila. Mientras wa pa ka makalarga. Salamat kayo ha. Pinanggagiday ko nimo na. Pinanggagiday kay ko ni Verna. Nasutan ako nga mahal ko niya. Apan, ako, karon nga nagkabagat ug balik ang among masigkadahan ni Ina. Gibatin ako nga naban ang pagbalik nga akong dakong gugma nga to niya. Diyos ko, guilty ko ini. Usa kini kapagluib sa babae nga nahigugman ako ug nihatag sa iyang dakong pagsalig nako. Kuha akin pagbatian ako, Lord. Kay unfair kayo kini alang kang Verna. Hungog ka gyud kung magtuman gyud kasi mong gusto, Magno. Wanay makapugong panako, Maesper. Mayog yung pagkabuang ni mo anang Verna, no? Si Verna, instrument lang siya. Aron mupursigi ko sa akong mga pangandoy nga maka-abroad ma. Naa ka naman gyud diha sa Manila. Gawas ni anang giingon ni mo nga accommodation og lakaw sabay sa imong iyaan sa may Pasig. Dili ko ma, kay lumalargahin ako pa Ingos Lubay. Kun ari na ko ang imong alote, Magno, kana musugot ko. Apan kun adto anang Verna, kana mo'y dili gid mahimo do. Sorry gyud kayo ma, kay magkasumpaki gyud ta ng bahina. Ang akong mama Esper, wa gay hulong sa iyang tiguha nga buhagon ko kami ni Verna kay akong sundon ang iyang kagustuhan. Unya, nakalabay pa gyud ang mga adlaw. Mayong pagbuminaw sa Humali Lex Pino Vlog. May pakakay, makalarga na. Kaluis Ginoo, nagbunga na gyud ang akong mga paningkamot ug mga pagampo. Ikaw, Ina. Ako ani, nakalain up pa sa sunod buwan nga deployment para sa Jeddah, Saudi Arabia. Oh, at least laro na sad nga makalarga ka, di ba? Oo, hinoon. Half day raman ta sa atong lecture karon. Pwede ko magpakuyog nimo. Mas nasuhito man ka kay nako good dinis Manila ba, di ba? Sige pa, asa man? Nalang ko ikuhaon ka kwarta. Wa di kay apps? Mao naman ay sayon karon or online banking ba ron? Wa magkuha na gud. Gipadara man na sa usa ka pawn shop nga nay serbisyo sa mga money remittance. Gikan ng mama nimo? Oo, gikan ni mama. Gipadara niya nako aron idugang sa akong allowance mintras wa pa ko makalarga. Nakuha na gid ako. Salamat kayo ha, Ina. Ay sus, kagamahiraan na. Okay ra, uy. Ang yaan sa man, mamauli na ta sa accommodation? Manoroy sa ta. Okay ra magkani mo. Sige ba, okay raman. Asa man punta manoroy? Ato ta sa dapit nga makapawas kami nga nato sa usa. Ay, Magno ba? Ina. Ina kimingaw kay kunin mo. Kimingasip kayo kunin mo, Magno. Kapoy kaayo, Magno. Ginoo ko. Ganun ako makinig na buhat kang Ina. Nakasanay nun ko kang Verna. Hey, Magno nga no ka, uy. Naon sa ka? Unsa yung hitabo ni mo? Wa man, Ina. Nanawag si Verna. Kinsay nanawag ni mo, Magno? Si Mama Esper. Imo man laging gipaw. Wa man lagi nimo tubaga. Ato ra dito sa accommodation. Ako rang manawag niya niya. Guilty ko kay ang kwarta nga gipadala ni mama nga para idugang unta sa akong pang-allowance. Mamugoy gigamit ako aning atong date karon. Maulaki. Nawaw ko sa kagalingon. Ninigibuhat ako nga pagluib ni Verna. Nabuang na matingali ko.
Nanawag yun ko kay war ba ti ka matubag sa imong pagtawagan ni, ha? Abi na kong natuog na ka. Mutawag ba na ako ni mong pag-usap pero nagduha-duha ko kay basin og natuog na ka. Pasensya na dyo ka, ha? Naidaga mga briefings, good. Labi na sa sama na ko nga lumalargahay na paingo sa aling nasod. Mao ba? Daan pagitagi ko. Kay ganihang hapon ko sa akong pagtawag. Mayong pagbuminaw ipagnan sa ko ni- Lex Pino Nako sa lecture Vlog. room atong higayon na. Pasensya dyo kayo, ha, Verna? Naikog biya ko nimo. Okay ra, uy. Ako sabot ko. Salamat na kayo sa imong gipadanga kwarta, ha? Magtinabangay lang gud ta. Dako kayo ang gikatabang kay sa pagkatinuod lang. Nautda na magyug ko. Mauna diha. Naguna-una po taon ko ni mo, no? Dito ko ako. Ganun ako batong mo. Hello? Magno? Hello? Niya pa ko, Verna. Aw, abi na ko naputol na. Si Dong RJ o si Noy Pantalyon, kumusta sila? Pastilan. Ang imong kaugalingon mo'y atimana diha, Magno. Pinaot nga, ulampos ka sa imong mga tinguha. Salamat, Noy Pantalyon. Gusto kong makasal na niya ka Musbirna. Una ka musangpit na ko og papa, ha? Hisabtan ba ko nimo? Oo, Noy Pantalyon. Nalipay ko nga madasigon kayo karon nga akong anak. O kana tungod nimo. Tinaot nga kamo nagidunta nga lang sa usag-usa. Buotan nga pagkababae si Verna, Noy. Busa dili siya lisod ni Gugmaon. Na, sige. Dili ko na ikaw disturbuhon diha og dugay kay tingali og naibuhaton ka pa. Sige na. Bye, Magno. Bye, Noy Pantalyon. Guilty ko. Maayo kay sila na ako, apan ako. Nagkasana kang Verna. Nagpaanod ko sa akong kahigwaos sa babae. Nga makausan niya na niguba sa akong kung pagsalig at niya. Ug nisamad sa akong balatian. Nakamubo na mata ko niya. Nganong nagkita pa man yun ni. Nganong pa man yun. Wanag ko makasabot sa kong kaukalingon niya itong hikayo na Priscilla. Mga kasama atong sundan ug mapagpaminaw ang laing sumpay ni suwatampo ni Magno nga gipadangat din hining atong tulumanon bagong bayani. Kundo na kamoy sibilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612 at yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Handod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.